Ning pagtimaan sa Adlaw sa mga Bayani sa Nasod, gitimaan usab sa Mandaue City ang ilang 52nd charter anniversary. Simple ra ang selebrasyon kaganiha diin gihimo sa CICC grounds ang flag raising ceremony. Gawa sa bandila sa nasod, lakip sa gipakayab kaganiha ang bandera sa tanang 27 ka mga barangay sa Dakbayan. Nagpakita kini matud pa sa paghiusa sa katawhan ug opisyales sa Dakbayan. Ang kalihukan gitambungan sa mga city ug barangay officials ug nakalain-laing ahensya ug departamento sa gobyerno. Samtang sa City Hall grounds, may water salute usab nga gihimo ang mga fire trucks sa Mandaue. Ila kining pahalipay ug pagtimbaya sa Charter Day sa syudad. Gipasalamatan sa mayor ang tanang Mandawihanon, ilabi na ang mga nagsakripisyo karon taliwa ni ining pandemya. Padayonon ang pag-asenso sa Dakbayas Mandaue even in these challenging times, no? Ang syudad mas nanginahanglan karon nga ang matag Mandawihanon magtinabangay.